Gipatuman na karong adlawa ang ikaduhang hugna sa anaa sa 5 pesos kada litro nga pagsaka sa presyo sa lana karong semanaha. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, pipila sa mga maapektuhan nini, direktang maapektuhan mao nga to ang mga PUV drivers. Hinuon sumala sa LTFRB 11, andam sila nga mag-apod-apod sa ayuda o fuel subsidy alang kanila apan ginapaabot lamang nila ang guidelines gikan sa Central Office. Mao pa gani pagpatuman sa big time nga pagsaka sa presyo sa lana niadtong Martes. Misaka na pud kini karong adlawa. Kini ang ikaduhang hugna sa oil price hike karong semanaha. Netong Martes, piso og 75 sentimos ang gisaka matag litro sa gasolina, 2 pesos og 60 sentimos sa diesel, samtang 2 pesos og 40 sentimos sa kerosene. Susamang presyo ang gisaka sa Sea Oil, Shell, Caltex ug Petron karong adlaw. Ugma maong presyoha ang ipatuman sa Jetty ug Petrogas. Sumala sa Department of Energy, anang asakapin 5 pesos ang gisaka sa kada litro karong semanaha tungod sa gera sa Middle East. Busa ang mga public utility vehicle drivers ang usa sa mga nagbaguod kay dugang gasto sama sa mga jeepney drivers nga nagturno dinhi sa Puan sa Davao City. Naglisod pa mi atong ningagi pa nga kuan pa ubos pa unsa nakakaron nga ning saka na pud. Sobra jud. Labi na kay ang pasahero pud minus pa kayo. Arang-arang uta daw to kung naay subsidiya. Sumala sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB 11. Atol sa interview sa GMA Regional TV1 Mindanao, dunay 2.5 billion pesos nga budget alang sa fuel subsidy. Apan wala pa kahibalo ang LTFRB 11 kung pila niini ang sa Davao Region. Nagpaabot pa pud sila sa guidelines sa sumbanan sa pagpatuman niini kung sama ra ba sa nakalabayng tuig nga modepende ang madawat nga subsidiya sa klase sa unit. Hinuon, nakahatag na ang regional office og listahan sa 13,135 nga benepisyaryo sa rehiyon alang sa maong programa. Say for example, if it is a modernized jeepney, it has a higher appropriation compared to the traditional that was implemented way back 2024. So for the 2025, we are still awaiting for the guidelines, ma'am. Kung magparayon ang pagsaka tungod sa kasamok sa Middle East, gikabalakaan nga basin mo sa kasab ang pamiliti. Because of the changing and the continuous raising of fuel prices, probably there will be another increase. But as of now, they are still deliberating. Kung ila pong patasan, dako pong epekto sa muamam kay usahay naga-budget baya gyud pud mi. Mag-antos may sa kalisod. Lisod jud kayo pasakan pag yun ng gasolina. Unsaon na lay among mga apo, akong mga apo presa ni ron na nakoy apo gipa-eskwela. Sara, nagpahimangno po no ang LTFRB 11 nga to sa mga PUV drivers nga dili mag-overcharge o kanunay sundon ang fare matrix. Taliwala ni ining second tranche sa oil price hike. Kung alang ngadto sa mga pasahero, kung dunay mga namatikdan nga mga PUV drivers nga naga-overcharge kanila, pwede ra isumbong sa ilahang buhatan. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.